media team, boom, salamat sa pagdumala namo sa pagvideo. Salamat kayo sa imong kaubanan. Sa Midik, salamat Midik sa pagluwas sa mga nakuyapan. Salamat kayo sa taas niyo nga pailog sa dako nga ministry. Sa Prayer Warrior rin, salamat sa pagampo sa atong tibok semana nga way putol nga pagampo. Salamat sa inyong sakripisyo. Salamat sa pagluwas kanamo gikan sa disgrasya. Jan, technical, salamat kayo sa imong pag-operate sa atong mga kabtangan dira. Labi na sa mga facilitator, salamat sa inyong dako nga taas ug dako nga pailog. Salamat sa inyong kasing-kasing nga willing ta magpagamit sa Ginoo. DF Disciple Pasig, salamat kaayo sa inyong kadasigon. Bisag mapuyapan na mga luya na, pero nakita nako nga inyong committed gid kay mo. Dedicated gid kay mo ni nga campaign.